Ani ay duha ka mga nag-viral nga bibong chikiting nga gihulagway sa mga netizens nga stress reliever. Kini human, kini gumikan sa ilang makalingaw nga video. Kung si kinsa sila, ila-ilahon ta kining mga batang bisdak pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Dalay ka mahadin ako na inuti mo. Stop, look and listen. Ako. Bi, sakit akong teeth. Ha? Sakit akong teeth. Da, da, naingon man ako. Naingon man tika. Sig, na, sige ka, un, high cream yun. Daghan. Imunipon daghan na. Imunipon. Napangag na ka. Daghan. Ngano man? Daw magpatuo gayud ka kung ingon ani ka cute ang mubadlong nimo kabahin sa pag-amping sa atong ngipon. Usa lang kini sa mga video nga migitik sa mga netizen sa usa ka tabian nga chikiting nga mipatok gayud sa social media. Ang makalingaw nga bata sa video giila nga si Riohan Edward o mas naila sa nickname nga Baby Red 4 anyos ug nagpuyo sa Liloan, probinsya sa Sugbo. Gumikan sa iyang pagkatabian, daghan ang nalingaw sa iyang mga video diin sagad niini moabot na ngadto sa 100,000 views. Simple lang ang pangandoy ni Baby Red. Gusto siyang mamasahero aron sa pag-abli sa klase, aduna siya'y Inanaan ako doon. Tato. Inanaan ko bag. Para makapalit daw siya Ah, og bag. palit Kay padung og- na siya mo school. Muskwila na Doon ka? na ang score nun. Four na ko. Four na ka. Asa man ka skwila? Ha? Sa late. Samtang ani ay laing nag-viral nga video sa usa ka bibong chikiting nga gihulagway sa mga netizen nga The Suave Little Dancer. Naila ang dancer nga batang bisdak nga si AJ Etcoban, 4 anyos, taga Ronda, probinsya sa Sugbo. Ang maong video, makita ang iyang pagduyog sa TikTok hit song nga Sayaw sa Bukidnon. Wala damha sa iyang iyaan nga si Bing Tautho nga mopatok sa social media ang maong video. Akong manghod ato nagkuha video, ma'am, niya katong nasa likod niya ako tong pag-umangkon no itigtukar niya niya usahay og i-slow mo ang tukar, i-slow mo po niya iyang sayaw. Mas mulambo pa ang abilidad og talento niini mga batang bisdak kung adunay saktong giya og pagsuporta kanila. Busa, flex your batang bisdak, mga kapuso. Kauban si Clans Gabutin, Mark Ragiabella. Balitang Bisdak.